Aya ginirong adlaw ba? Wa gitay kwarta, purdoy gid ani. May pang kwarta na itaw, ang taw ay kwarta. Tag naaron si Noy Tiburcio kinapro to siya pabasan. Habas na lang kuan na kay para na ako'y kwarta. Tiburcio man to. Sakto kayo. Noy Tiburcio. Oy, Dong! Sama ka, Dong? Di ba Noy Tiburcio nagisgot magatong sang adlaw nga naa kay pabasan? Aw, naagi tayo, Dong. Nga naman, day. Mangabas ka? Mao lagi Noy, mao lagi akong tuyog tumong diri kay wala lagi ko'y kwarta ni. Na dito ay sa katong akong kalubian, ako tong pabasan. Sige Noy, ako sugdan karon kay may nang mahuman to niya hapon. Sige, Dong. Sige Noy. Ay isa ang nice snack Noy. Ah, snack, Dong. Ikaw na ni bahala sa imong snack dito. Sige Noy. Dong utoy mo lubi dito. Ora din ni diri day. Dalion ko ni kay aron mahuman ni karong hapon. Hi, Dong. Naarap po ni bayhana. Guba na po na itong adlaw ni. Ginig samok-samok. Ano maguba man imong adlaw, Dong? Kagwapa na ako. Cute pa yun kayo. Guwapo, cute. Nalalaki pa kag. Kulata na ti ka. Pagmutabi ka dia. Basan kita ka dia. Dong, ginahan dyan kayo kung masuko ka kayo masamot ka kagwapo. Ma-inlove pa yun kayo ko. Inlabay. Hindi ka mahawa din ron. Ikagi ako mabasan. Wala? Kayo, sus, Dong. Maangko ng Japon ka, Dong. Ado day ko ilan na siya bersyo kay bisig na to siya lumay kay manambalay man to siya. Pero ako na siya maangkon. Hoy na ito bersyo. Uy! Day, Angelina. Asa man ka, day? Nalagi ko ituyo sa imo ha. Sukli na yung tuyo, day. Nakoy nakuanan sa lalaki ba? Ako na. Dili gid siya musukot sa kuha. Nga. Kay bati ko na kay Gugnaw. Maguba ko na yung adlaw ko maabot ko siya. Usaon din na aron maangkon ako siya na iti version. Kanara, di ay. Simpura kayo na, Angelina. Simpura kayo na. Aw, unsa may na iti version? Na kay lumay dira. Kay aron makuha to ba kay inlabya kay kuha to siya ha. Kayo hindi, Angelina. Uy, sayo na kayo na, Angelina. Ay, ako'y panglumay ka ng butang as tubig. Aw, kana muna gignahan. Tanda sa tubig sila kaya basta. Inom lang siya, naglay tubig. Bilang, hindi mo rin ang ito. Sayo na kayo na. Sa iyo na kayo niya, kung ikaw makainom siya, munsa na siya. Kung makainom na, sure yun ko nga. Maangkon yun mo siya kay magpangiyod rin kita siya. Unta akong ampay dyan. Ay, yes siya! Pwede din mo ko, ni mo na ito. So, kay, aron ako na dito siya mabuti. Nga mo, karabayon, taga. Tigay ko na ito, video. Oh, sige. Matay, makainom din siya magpangiyod dyan. Basta mo kuya din siya. Ako na yung kagot po. Muna ako ampay dyan. Dugay naman ni. Uy, dugay naman ni Boy. Na. Hindi ako nagbuhat. Ini. Ang sudlan ni. At yun yung para epektibo itong testa nga. Ang mong ilok niya ibutang diri. Nga ang iyang tubig. Tangyan iyang tubig ha. Naku, makakon lagi. Magpangiyot lagi na. Pwede nila ako ni Kon. Magdali ko. Ugi. Gudlak na yung dumi na. Wala ka ni abot sa siya. Ako sining ikuan sa ilok kay anak ko sinoy Tiburcio ka. Ikuan ko sa ilok. Okay, ako. Tibo kay ilok. Tibo yung kini. Wako. Asa ka ni yung subikan? Ay, sa lubig. Hindi ara yung tubig ay. Kanya. Makuha dyan ni siya. Yes, siya. Tibo siya. Ang tambal. Tibo ka. Mahmuta.
Ito sa may mong snack dong. Ah, wala akong snack na yun. Nagdaraw og tubig. Tubig ra, tubig. Kaya ng tubig. Anong, murag udto naman ron dong, ting paniudto na ron. Nang, walang sa, paniudto sa dito. Ah, sige na eh. Eh, gutom na sad ko. Balik lang ko yung kalauna. Ah, sige, sige dong. Eh, ako lang bilin din na ya. Oh, sige. Ako sige ba? Dugay naman kayo ko dire. Sige ko lingkod. Ako nakato siyang balik ko dito kay sa inom na to siya ba kay dugay naman. Ako to aduot ako to siya. Bilin mo yung tubig ni Dudong. Ay, sad kayo kay. Aw, wag pa may panira. Balikin niyo. Uy, dito ko siya. Oy, day, dili na. Ay, dili na. Asa dito ang naghawan day diri day? Ha? Ato naghawan diri ba? Ah, si Dudong. Oo, si Dudong. Ano man day dili na? Kay Mama to siya diri ganyan. Ito ka wa. Nawa lagi siya lagi. No. Ano di? Gusto naman ni mo to dito. Sa mga kajibsob, it's time to shout out now. Shout out kay Calipio Carlos nga nasa Qatar niya. Support day mo sa iyang channel guys, Mix Vlog 79 og shout out sa Didwin Carlos. Shout out og shout out sa kang Mr. 4444. Shout out og shout out sa kang Boy Wait. Shout out. O, shout out dahil sa pinalanggang konsehal sa Barangay Manyo, si Welo Piloramas. So, shout out. Og sa akong classmate nga si Lister, Gister, Benz, Shout out. Jake, Rotzel, Dundi, Jansen, Kirby, Axel. Ya akong barkada sa una si Dindo, Mark Justin, Jigar, Linux, Lucas og si Janril. So maora to guys. Maora na, So, guys. don't forget to like, share and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell below. So bye-bye.